gyud duol sa kalayo. Kay anak, ang imuhang mga pako, delikado, palayo. Sa di dugay miabli ang akong mga mata, mibukhad ang mga pako. Ang diha milupad. Ako milupad. Nasaksihan na ako ang timala. Nasayod usab ko kung nganong kanunay magpahimangno gayud si nanay. Apan taliwala sa kaharuhay, ang kusog ug madagmalong pirsa nga mao di ay uyamot ang midani kanako sa kalayo. Kinahanglan sa diha miduol ako, kihangop, kidawat ang pagtilaab. Nay, nasunog ako. Apan angay ikaw makaibaw. Nasunog ako. Apan wala naugdaw ang akong mga